Kung mapunder na ang suga, unsay inyong buhaton? Unsay buhaton og mapunder na ang suga, tangtangon og ilisan. Niyag din agin madag repair, di na madag charge, ilabay kay di na musiga. Matod pa ni Kristo, kung magdagko tag suga, ibutang gyud sa tungtunganan, dili taguan. Unsa may pasabot ani, mao ni siya ang atong nadawat nga mga maayo gikan sa Ginoo, mga kanang mga virtues, mga grasya nga makaayo sa tao. In short, ang maayo nga buhat, ang maayo nga butang ato ginang ipaambit ngadto sa uban, kay mao na siya'y kahayag, mao na siya'y maghatag og kadasig, maghatag og giya, maghatag og kalig-on og kalambuan sa atong isig katao. Mao na diri sa atong unang pagbasa si San Pablo, dili ang basahon sa panultihon, Proverbs, niingon gyud, buhata ang maayo sa nagkinahanglan niini, kutob sa imong mahimo. Pagkanindota og mao na ni puy-an natong tanan, labi na gyud kanatong mga nagda og mga katilingban, simbahan o gobyerno. Ayaw pahulata sa sunod adlaw ang imong isig katao kung mahimo mo ang pagtabang kaniya karon. Ayaw unya-unya nya, ayaw paglaraw bisag unsa nga makadaot sa imong isig katao, kay silingan kamo ug misalig siya kanimo. Ayaw pakiglalis sa walay maayong katarungan. May magita manabi, no? Nadaghan maginato may manabi, pero lalis gani mo hisgutan, wa gid nay sangkuan nga maayo. Basta lalis. Og kung wala siya makahimo kanimo, muna, no? Ayaw kasinahi ang bangis nga tao, ni awata ang iyang gibuhat, kay kasilagan sa Ginoo ang magbuhat og dautan, apan ang mga matarong iyang saligan. Usahay tungod sa atong kahiubos aning mga dautan, labi nagmulambo ang ilang kinabuhi tungod anang ilang pagpanikas, tungod anang ilang pagpangurakot, tungod anang ilang kadaw. Moingon sa tanga, puslan man, himo sa tagato. Ito mga silingan, kusog ay mo parking anang karsada, dili gyud kwaon ilang sakyanan, lisod kayo iagi kay ang public road, barangay road, provincial road, parkingan. Kita sang nagtanaw, wa man na sila badlunga, parking sa tagato din Wa man na sila badlungang nangural des ilang agianan, mangural sa ta, sila ray kamao. Kana nasina nata sa buhat nga dautan. Ang nindot gidi ay maghimo gid ta og maayo. Kay nga naman, sa sige natong hatag aning atong kaayo, mauna na siya ang suga nga atong na padanag sa uban. Nya kay may mantang mo padanag, dugangan sa Ginoo ang atong kahayag. Mag-anam gitag kahayag, primero tingali, naara ka sa imong balay, hangtod, himoo na ka nga instrumento para maghatag og kaayo sa imong silingan. Dihara tingali nas inyong purok or sityo, hangtod nahimo na kang maayog binuhatan, nahimo na kang leader sa barangay, hangtod mahimo na kang leader sa munisipyo, hangtod mahimo na kang leader tingali sa may sunod probinsya. Unya, mahimo jud ka mo leader, basig mahimo kang leader sa nasyonal. Nga naman, kay maayo kag kahayag. Lahi sad nang maabot kag nasyonal nga posisyon or provincial or municipal nga ikaw ra gyud tungod sa imong pagkabakakon, sa imong pagkamanipulative, sa imong tawag nato kaisog nga
daghan kay kag kontra niya pangusbon ang resulta sa eleksyon haron lang yun makatungtong sa gahom. Kontra nas Ginoo, matod pa diri ayaw gid na kasinahi kay kasilagan sa Ginoo ang magbuhat og dautan. Si Padre Pio natong gipistahan karon, nagtago ra ni siya isip monk. Tuwa ra ni sod sa monasteryo kasagaran. Nya hilom siya, naghigugma sa kaning santos nga Eucharistia, nahigugma sa pagpakumpisal, nahigugma sa paghatag og mga tambag ngadtos mga taong muduol kaniya. Sa hinay-hinay nag-anam gyud ka danag ang iyang kahayag nga may kay siyang mutambag, may kay siyang mudahatag og counsel, may kay mo pakumpisal, ma-feel gyud ang iyang gugma, tabang pangadtos uban sa nanginahanglan, tukod pa ni siya dako kayong hospital para sa mga masakiton, nisikat siyag maayo. Dili tungod kay naningkamot siya, kung dili tungod kay gipadanag sa Ginoo ang iyang kahayag. Mao sa nahitabo sa mga santos, kag sige ra gid sila concentrate og buhat og maayo subay sa gustos Ginoo. Nya ang resulta, gigamit sila sa Ginoo sa pagpasabwag sa maong kahayag sa tibuok kalibutan. Mao ni ang atong misyon. Matod pa ni Kristo, ipadanag yod ang inyong kahayag. Nya mo na ingon siya, kadtong adunay iya hatagan pagdaghan. Pasabot, kung magsigitag paambit sa maayo nga atong nadawat, daghan pang kaayuhan mo abot nato. Nabitay ka sigig palit og slat nato diri, daghan man jud kay ni sila, daghan na sa kay kog testimonya nga nadawat. Karong bag-o na nasa laing pamilya nga niingon, ako pader, sige jud kog paminaw nimo. Primero ato, kanang ako mga anak, gubot kay pader, among pamilya gubot kay tanan. Sige jud kog paminaw nya tagsa-tagsa ang ako sa daing anak, naniid sa daing nako nga magsige ra jud kog paminaw nimo. Nakat-on na sa siyang paminaw nya pagkasunod ko nung usa ka higayon ni duol ko no niya, samtang iya ko nung gilarot-larotag jutay iyang kilay, ni duol ko nung iyang anak, usas iyang mga anak nga wagi siya magtuo nga naminaw ba dito suwali nako. Niingon ko no, oy mami, ingon ba yes Padersiano, ayaw na ibutay imong kilay. Ingon siya, uy, salamat kayo, naminaw day ka. Ay, minaw ramanggog ko nimo god, diha magsige magkagpaminaw ng Padersiano. Nakabati rasad, hangtod nga sila ng tanan, nagsigig paminaw, matod pa niya, pagkamalinawon sa among pagpuyo karon pader. Wa na gyud ang akong mga anak nga kaniadto mga tapulan kaayo, karon kugihana. Nga ako mga anak sa una nga di gyud mo simba, karon mo simba na. Nga wa na gid namo pugsa. Nako pagkanindot nga mga impact dili ni tungod nako, tungod ni sa gipaambit nako nga pulong sa Ginoo. Mao sa nagibuhat sa ato mga ebanghelista, gibuhat sa ato mga propeta nga nagsunod sa Ginoo, ang nagpalampos sa ilang buhat mao ang tag-iya sa kahayag nga mao gyud ang tinuod nga kahayag. Apan ang suga nga maoy agianan sa kahayag, kinahanglan mo paambit gyud ni ana, dili mutago sa ilawom atong ipaambit. Muna pamalit pa mog slots, padayon mog palit og slots atong SBF dag para ni sa atong kumbinto, napay daghan kayong available slots. Di lang sa ko maka-update karon, ug ang atong CTU-MM para sa pagpanghatag na tugbugas karong umaabot buwan sa Oktubre og sa pagpanghimog balay sugod sa buwan sa Nobyembre. Padayuna na ninyo, tag 100 pesos ra gini ang CTU-MM, pero pagkadako nag-impact niini alang sa atong mga nanginahanglan. Matod pang San Pablo, buhatag yun ang maayo ngadtos nanginahanglan kutob sa inyong mahimo. Di ta mo limit, no? Di ta mo limit hangtod kanus ata magsigig palit og slots, hangtod kanus ata magsigig tabang sa atong isikataw. Aron sad ang Ginoo muhatag yod sa tanan nga iya sang gustong ihatag kanato.